Ania karon ang programa nga babati sa Kabisayan ug Mindanao sa kapina sa 60 ka tuig. Ang Perspective uban ni Miss Rona Canoy, anak ni Attorney Ruben Canoy ug presidente sa International School sa Cagayan de Oro. Ania si Miss Rona Canoy. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga higala, kumusta? Karon nga ang atong kalibutan, gakadaghan na ang populasyon. Importante sa tanang nasod ang pagsiguro nga ang tao adunay igo nga supply sa pagkaon. Bisan pa kung dili kini gasulod sa atong mga hunahuna, atong masinati, sa panahon nga momahal ang presyo sa bugas ug uban pang palaliton sa merkado, mabati nato sa pagkunhod ug pagsaka sa presyo sa isda, sa kamatis, sibuyas ug ahos, sa mga dilata ug sa asukar. Dili na nato gabahigon pa kung unsa kining mga butanga nga gikinahanglan sa atong mga kusina kay naanad naman kita pagpalit ug paggamit niini. Mao nga ang issue sa food security importante para kanatong tanan. Food security, as defined by the United Nations Committee on World Food Security, means that all people, at all times, have physical, social, and economic access to sufficient, safe, and nutritious food that meets their food preferences and dietary needs for an active and healthy life. Gapasabot kini nga ang tanang tao kanunay dunay paagi nga pisikal, ekonomikanhon o katilingbanon nga makakuha og igong masustansya ug luwas nga pagkaon nga ilang naandan nga makahatag og makatagbaw sa ilang himsog nga panglawas para mabuhi og maayo. Kini ang tumong og responsibilidad sa bisan asang kagamhanan para masiguro ang maayong kahimtang sa katawhan. Sa pagkakaron, ang Pilipinas wala pa makaabot ni ini nga tinguha. Mauman nga gapalit kita og bugas ug uban pang pagkaon gikan sa laing mga nasod ug gadalhon kini para igo ang supply sa panginahanglan sa tao. Nganong importante ang food security? Daghan mga rason kung ngano kini nga programa o agenda dapat manguna sa plano ug tumong sa gobyerno. Atong hisgutan kini og tagsa-tagsa. Everybody has to eat. Tanang tao kinahanglan man gyud makakaon para mabuhi. Dili na kini istoryahan pa. Walay tao nga gusto magutom. Ug nakita na nato ang resulta didto sa mga nasod nga nailalom sa kakulangon sa pagkaon. Food is a basic human right. Gapakalimot kita nga ang pagkaon katungod sa kada isa kanato. Kung human rights ang atong hisgutan, ang pirmi gaabot sa atong pangisip ang mga isyu sa pagpasipala sa atong isig katao. Ang mga sumbong dito sa International Human Rights Commission pirmi mahitungod sa mga gipangpatay, sa mga wala moagi sa legal ug tarong nga proseso, mga extrajudicial killings, nga sa mga suspetsado, nga mga drug pusher nga gipangpusil patay, samtang gidakop sa mga otoridad. Kini maoy gapatigbabaw sa atong kasayuran mahitungod sa human rights. Apan dapat gyud kita dili malimot sa atong katungod nga dili mawad-an og husto nga pagkaon. Food is the basis of a community's economy. Importante usab ang food security tungod kay kini ang basihan sa ekonomiya sa komunidad. Mao nga kinahanglan nato hatagan og dakong pagtagad ang atong mga mag-uuma og mga mangingisda. Daghang industriya ug mga negosyo nga nakasandig sa produksyon sa pagkaon. Ang paglibot sa kwarta, dapat mabati usab nila tungod kay ang tanang mga tao nanginahanglan
sa pagkaon. Kadtong mga naay trabaho o regular nga makadawat og sweldo, mugasto man gyud para sa pagkaon sa ilang pamilya. Ang mga industriya nga ganegosyo og pagkaon, diha magsalig sa produkto sa atong mga mag-uuma, mga mangingisda, mga piggery, poultry ug uban pa. Pero sa pagkakaron dinhi sa Pilipinas, ang atong mga mag-uuma ug mga mangingisda wala pa makaabot sa pwesto nga ang ilang kita gikan sa ani ug madakop makahatag kanila og lunas gikan sa kalisod. Ang kompetensya gikan sa mga dagko nga kompanya nga ganegosyo usab sa pagkaon dili pa makaya nga atbangan o pildihon sa atong mga gagmay nga mag-uuma. Our food system is unduly dependent on distant suppliers. Lain pa nga rason nga nung importante ang food security, mao ang sobra natong pagsalig sa mga supplier nga tuwa sa halayo. Ang atong kakulangon sa supply sa bugas, gasungkipon sa pag-import sa bugas gikan sa laing mga nasod. Lakip na dinhi ang supply sa karning baboy. Ang kwarta sa atong gobyerno didto magasto sa pagpalit sa bugas ug ubang gikinahanglan nga pagkaon gikan sa gawas. Imbes nga gamiton unta ang mismong salapi pagsuporta sa atong mga igsuon nga galisod og apas sa supply sa atong pagkaon. What we see in the grocery store is a vulnerable perfection. Ang pulong nga vulnerable gapasabot nga dunay pagkaluya o kahuyang nga dali mahimong maigo o mapilde. Ang atong magakakita sa mga grocery store, makalinlang kanato sa pagtuo nga kanunay adunay supply sa pagkaon, tungod kay ang atong mga grocery ug supermarket dili mangyud makabsan sa supply sa ibaligya nga pagkaon. Permanente nga aduna sa tibuok tuig. Ang wala nato nasabtan, kini nga mga produkto kuhaon gikan sa halayo. Labi na kung gawas na sa panahon or season sa ting-ani niini nga mga produkto. Ang kwarta nga atong gastuhon para niini didto mo paingon sa mga supplier sa halayo ug ang sirkulasyon sa maong salapi dili kita ang mobenepisyo. Nailalom usab kita sa mga supplier nga ang ilang mga patakaran ug mga pulisiya sa pagbaligya kanato sa produkto dili nato pagbuot ug dili nato makontrolar. We can only control what is close to home. Angay usab nato timan-an nga ang atong makontrolar sa pagpatubo sa supply sa pagkaon maura ang unsay ania dinhi kanato. Mao nga importante nga naa kitay kalabutan sa food production. Sa mga mag-uuma nga tanom sa bugas, sa mga gulay ug panakot, prutas, mga root crops, sama sa kamote, patatas ug gabi. Importante nga duna kitay tingog nga madungog sa mga mambabalaod, mahitungod sa paghimo, sa mga regulasyon ug sa sistema sa pag-atiman sa food production sa atong nasod. The addiction that cannot feed its people is at the mercy of whoever can. Ang kagamhanan, nasudnon man o lokal, nga dili makapakaon sa iyang mga lunsuranon, mapailalom sa kang bisang kinsa nga makapakaon sa katawhan. Tungod kay ang panginahanglan didto man mahuptan sa lain, maapektuhan kita pinaagi sa dula nga politikanhon ug sa ilang paghatag o pagkawang sa atong gapangayoon gikan kanila. Mao nga dako ang responsibilidad sa kagamhanan nga musuporta sa mga tao nga importante para sa food security. It is vital to preserve the blueprint or capacity, skills, and tools to feed ourselves. Ilhunta ang dakong importansya sa pagpreserbar sa kapasidad, sa kaalaman, og mga himan og pamaagi nga kinahanglan
para nato mapakaon ang atong mga kaugalingon. Sa sulod sa isa ka gatos ka tuig, nailis na ang bahig sa atong sosyedad. Gikan sa panahon nga halos tanan tawo gatrabaho sa yuta ug nagatiman sa pagpatubo sa atong kalanunon. Paingon sa panahon karon, diin halos tanan tawo dili na mahibalo sa mga pamaagi sa malambuon nga pagpananom. Gakahurot na og kawala ang mga tawo nga adunay kasayuran og makatudlo kanato sa mga pamaagi sa pagtanom, sa pag-ani, sa pagpreserbar o pagluto sa atong pagkaon. Kadaghanan kanato nawad-an na niining mga abilidad o gasalig na lang sa mga pipila nga maantigo pa niini. Daghan pa kitag angay hisgutan apan wala na kitay igong panahon. Padayunon ta ugma ang pagtuki sa importante kaayo nga issue sa food security alang sa kasayuran ug kaayuhan natong tanan. Hinaot nga dunay gamay nga nakatunan nato gikan niini nga mga pulong nga makakutaw sa atong panghunahuna og panlantaw ug makapaluag sa atong perspective. Wala namang kitay igong panahon, mao nga kini si Rona Canoy nga moingon, daghang salamat ug manamilit na usab pinaagi sa pagdumdum sa mga pulong ug sa tingog ni Attorney Reuben Canoy nga nagkanayon. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Amahan namo nga anaa sa langit. Kaluy-i ang among nasod. Luwasa kami sa mga katalagman sa kinaiyahan ug katalagman nga binuhat sa tao. Luwasa kami sa bagyo, linog, baha ug sa pagdahili sa yuta. Sa droga, krimen, korupsyon, rebellion ug terorismo. Sa gutom ug sa kapobrehon. Sa tinguha nga makabot sa among katawhan ang kahusay, kalinaw ug kalambuan. Tultuli ang among pangulo ug mga punuan sa matarong nga pangagamhanan ug tultuli kami pagtuman sa imong mga sugo ug sa among katungdanan isip lungsuranon. Panalipdi kami sa mga kadaot ug sa mga dautan ug labaw sa tanan, panalipdi kami sa among kaugalingon. Tudloi kami maghigugma kanimo, O Dios, ug sa among isig katao. Uban sa dako namong pasalamat sa imong grasya ug kaluoy nga walay katapusan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesukristo, ang among manluluwas. Amen. Hinaot nga ang Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang mga panahon nga inyong nabati, kaugalingon ni Miss Rona Canoy, og walay kalabutan ang istasyon og mga tigdumala niini.